Hi guys! Good morning! Gikan ko sa nagpa-check sa akong car. And it's good. Walay mali sa akong car, so yes, that's a good news. Anyway, nag-grocery ko pagkahuman. Wala ko nag-vlog kaya na-stress ko kay ambin ako kailangan ko magpaayos sa akong car. Pero wala man. Ay, naguba na. Oh, namalit mig kuan coffee. Kuan siya evap. Dayon milk namo nako og ni partner og milk ni Astrid. Then levain bread. Kuan siya sourdough tapos sa pagani siya. Na siya yung mga seeds so high in fiber, whole wheat. Mga milkshakes para kay Astrid para mag-gain weight siya. Tapos, yogurt. Tapos, fish. Tapos, mga snacks ni Astrid. Ano siya? Ano siya? Oat with fruits. Mandarin o say flavor at na. Apple. Then, kani sesame seeds. Then, kani kuhan po niya siya oats. Tapos na siya ikuan, apples. Then, patatas. Og avocado. Oy, giubog yapon akong anak. That's all. Gloomy king weather, guys. Anyway, I will make coffee as usual. Cafe au lait, guys. And as usual, I'm gonna add this pumpkin spice creamer. Labad akong ulo. Kamay mo gud akong tulog lately. Ang labad itong ulo. Anyway, cheers! So guys, magluto na kog dinner. I mean lunch. So, nag-boil ko potatoes and I'm gonna make like Swedish meatballs. Dili ko magbuhat from scratch but mana ni siya frozen. I-fry na ko siya and then magbuhat kog sauce unya tapos steam broccolis. Ambot lang basta. Next guys, magbuhat ta sa sauce. So, we need butter from the same saucepan, same fan. Same pan. Oh my goodness. There.
Hi guys! Gibili na mo si Astrid siyang school. Kaya na daw siya I mean, na-schedule sila sa for inahobal mo stura, photo shoot. Na sila photo shoot sa school niya. Maski hindi ligo niya schedule today. Jacket ko guys, kaya pugnaw kayo. Anyway, magbatag coffee. Matong cup for today. Kanina lang atong i-cup for today. Guys, coffee Aulay intenso ang atong coffee for today. So, i-partner na ko sa coffee. Pait kining nga coffee guys, intense ni siya. Coffee Aulay intense. Nakoy donut dili. Kuha lang siya, sugar coated. Mga unday ta. Hi guys! Nabili na nako si Astrid. Nabili na nako si Astrid sa ihang school, preschool. So, mag-study na ko and yeah, coffee. Muna itong cup for today, oh. Meron siya kung kaan nails from yesterday. Meron siya. Nalibog ko. Magbuhat ba kong tea? Kaning sencha, Japanese sencha or black coffee. Naingon kong real may coffee. Pero gusto ko tea or black coffee. Meron siya atong black coffee, guys. O atong Japanese sencha. Mag-coffee ta. Siya, black coffee for today. Dayan, partneran ako kung coffee o aning pan, guys. Kuha mo ni siya, sweets. Kuha ni siya maragi kag turkey. Yung nanay yung itsura, guys. Na siya itulog ka, yung nanay packets sa isa pa yung nato. Then vanilla yung palaman, murag ko and cream. Lami ba siya? Ano siya, makong pang tuslo sa akong coffee. Study pa, guys. Tanaw to kung may masulod sa tong utok today. Anyway, man itong cookies. Lamig, guys. Hi guys, good morning. Sunny day sa outside pero tugnaw, guys. So mao na naka ano nga nita cardigan. Anyway,
Dili, wala ko ka-vlog tiwas kagahapon kay gikabuhi ko guys na murag nalipong-lipong ko tapos labad akong ulo nga kasukaon. So, no coffee for today. Magkuanta. I-try na nato ning sencha, Japanese sencha. Cup for today kani guys. Nindot kay siya tanawon. Oh, ni bagay sa akong kukupod. Anyway, magwatag tsaa. Naglata pa kog karne. Magbuhat kog kuan, sinabawang nilagang baboy. Cartilage siya guys, so rich in kuan siya, collagen. Actually dapat almost everyday ka nang gainom bone broth. Good for your skin, mga joints nimo. Basta daghan kay siyang benefits ang bone broth. It's either chicken imong gusto, pork or beef. Prefer na ko pork kay mas barato siya, tapos mas lami para sa kuha. Anyway, bone broth guys, i-google ninyo. Daghan kay siyang benefits. Anyway, magbuhatag siya. Slowly, maghulat ko mga few minutes. Pero di na ako kahulat. Humot siya. Lakay ko nalasahan. Mararag tubig nga. Upload gamay. Ano tong sudan for today, guys? For today's, guys. Matong sudan, guys. Nilaga. Gamay na akong kaunon kay dili kay ko actually hong kuan gutom. Kaunta guys, wala pa jud na humok ang atong karne unya pa ning hapon pero lunch na 11:35 na. So magkaon na lang ko maski di pa siya actually humok pa. Ang sobra sa dinner na lang. Kaunta guys. Hintay kami milk.